Jimmy, sige na. Ikibuhat sa kong project ba? Noon sa man tao gawin, Lina? Ikaw mo day babae pero tapulan mo nimo. Dili man gud tungod kita pulan ko. Nagsalik lang yung kunin mo kay creative ba kay ka. Jesus. Sige na ba? Noon. Ay ko paraygi gud. Di ko madaan ang paraygi nimo no. Sure? Dili gyud? Dili, Lina. Kung ako pa nimo samtang napay oras, buhatang imo project ug ayaw pag-expect nako. Kay dili ug dili gid ko mubuhat ang project nimo. Unsa ka ba? Kurtim ko nimo katawa ada. Tawa ko, bro. Isa di makatawa nga. Basta si Lina na gani mo yung hangyo ni mo. Unsaon man niya, eh. Malum mo yung gigkadayon, eh. Ngang. Mangluod niya dayon. Ganong dahig mangluod, eh, ha? Unsa'y problema na? Di ko naman. Best friend mo ko siya. Best friend na gyud ka ng imong pagtanaw niya. Oh. Ha? Siga mo ng mata ni mo. Tubaga akong pangutana, bro. Best friend na ba gyud ang imong pagtanaw niya? Ha? Uy! Noon sa. Kadugay na mo miga. Ug wa ko'y pagduha-duha sa kong gibatik para niya, bro. Thank you sa pagbuhat sa kong project, Jimmy. Say thank you. Wala thank you na panahon na, eh. Aw, bayaran na lang tika. Oo, angay lang. Uy! Sako! Luod mo, eh. Ang kisam ko naman. Bayad to na ko. Ikaw na gid ang pinaka-the best nga lalaki sa tibuok kalibutan. I love you. Oh. I love you. I love you. I love you. Hoy, Oh. Mama, uy! kalaong ba si mong gihuna-huna, oy? Sa may problema ni mo, ha? Ma. Murag... Wala magiging ko makasabot sa kong gibati, ma. Oh, nga naman. Muram ko... Na in love na ni Lina. Ha? Mama, sorry. Anong katawa mo ka, ma? Ay, anak, dugay na may nakabantay ni Papa nimo na nakagusto ka ni Lina. Siguro, dugay na ni mong gibati, pero walang ka makasabot kay nagtuo kag inamigaran ng imo niya, no? Ma. Kung sigurado kas imong gibati, sulti si Linas tinuod. Ma. Uy, naunsa ka, uy. Sige man ko kagtutok na ako. Lina. Naku, importanteng isulti ni mo. Hoy, wa ko'y kwarta ha. Kung plano ni mong manghuwam na ako. Sa taon sa kwarta nga. College pa man ta. Mo gani. Sabi di tuyo ni mo? Ayaw pagkatawa, ha? Nga naman. Unsa man din na? Basta kay... Talagang huwag katawa, eh. Unsa gani? I love you. Ha? Karon ba ko nakarealize akong ibati? Sure ka? O, lagi. Jimmy, sorry. Pero, inabiguro kita nga akong pagtanaw ni mo. Nahibaw ko. Sa kumaingon nga, kinahanglan nga mo, I love you too sa kanya ko. O nga, kinahanglan nga, pareha tagibati. Nisulto lang ko sa kung na-feel para ni mo. Sorry, Jimmy. Pero unta, best friends lang gihapon ta ha. Bisan og dili ta pareha og gibati. Dili unta mo sabi mong pagtagad na ako. Oo. Ay, kabalagalin. Huwag mo usab, uy. Best friends lagi hapon ta.
Labi na kung di ka mulikay ni Lina. Ha? Anong wa na maligi ka magpakita niya kung nagkuyog-kuyog pa mo? Medyo nilikay lang ko niya gamay, bro. Hmm? Pero ako magpaila niya, niklikay ko niya. Uy, nga naman bro, oy. Di ko gustong mahiubos yan ako. Pero samtang kung magsige magkita, mura grabe pagid ang akong gibati para niya. Maong nidistansya lang sa ko gamay. Huwag nag-focus lang una ko sa pag-screen na ko ron. Congratulations ninyong duha, Jimmy! Lena! Thank Thank you. Og sakto gid ang among desisyon nga gidungan ang celebration ninyong duha. Kay mas less ang gasto, mas aligri pag yun. Maog yun. Pa, tuod di ay na ako'y gustong ipaila-ila ninyo. Kinsa man anak. Dali. Pat, akong papa. Si Jimmy, akong best friend, og iyang mama. Pa, tita, og Jim, si Patrick di ay akong uyab. Uyab? Yes, Jimmy. Hi. Hi. Ay lang kayo paila bro, nga affected ka bro. Naunsa mo kayo? Affected lagi. Siyempre, sakitan ko kay na may uyab si Lina. Pero, bro, full support na gabon ko niya. Basta di lang niya pasakitan ng akong Lina. Bro Jimmy. Hello, Lina. Jim, ka ako, please. Hubog ka? Asa mo ka, ha? Oh, lingkod ka. Samantalang ka, eh. Kuha pati ka kuha dito sa bar. Hindi ka mundag inom. So, may problema ni mo. Oo, saman, nag-away mo ni Patrick, no? Nga? Nga, uy. Sus, magod taon. Huwag pa mo mag-away. Siya tayo imong gitawgan. Ug di ako. Nainisumbong na ako. Kada ako rin nakakita ni Patrick kada kuyog laing babae. Unya. Kumpronta na ba ni mo siya? Oha. Kinahadlo ko siyang tupag, GB. Hinoon. Kaya magyapon na mo angkon. Huwag kawatan nga mutug-ano eh. Mga ko palimo na. Panidilang una na siya. Huwag aso nga makumkum. Masakpan na unya na nimo. Unya, kumusta naman? Nag-istorya mo si Patrick? Nasakpan na ba ni mo gyud? Waoy. Dili to tinuod ang mga pasangil. Og, Jim. Hmm. Nako'y balita ni mo. O sa ba? Tadang! Ah, sing-sing? Kaslo nun na mi! Ha?
Nanong sa kadaghan ng babae nga akong gimahal. Si Lina pa man. Siya pagid nga. Nahibaw ko nga wako chance bisag gamay. Kita. Patrick, you made it! Maayo ka nagka-ikyas-kas imong soon-to-be wife. Of course! Kayong baliba ni mo, no? Oh. Lagkar kay Karako. Si Patrick. Sali pa ko kaslon, siyempre, pebos ako. Oh, sure. Hayop ka! Patrick! Bumang! Di mo rin pinuwangan sa Lina? Ha? Dili deserve ni Lina ang lalaki kasama ni mo! Deserve na yan! Ikaw! Buwang ka! Ayaw nagpakita na ako. Oh. Unsa? Oh. Ngano murag? Sa pa ba na ako, ha, Lina? Hapit mamatay si Patrick. Jimmy, nakasabot man ko ba? Nakasabot ko nga nangigig ka kay nakagusto ka na ako. Pero dili ka makadawat nga wag ko'y gusto nimo, ha? Gibinuangan na ka ni Patrick? Gidaot na nimo siya. Maong sugod ka ron, Jimmy. Magkalimta na ita. Oh. Dili gituod maayo nga. Padayonon pa ning atong friendship pero naakagibati para nako. Selfish ka? Imo na kaugalingon nimo gyud una. O kuno sa mga mahitabo ni Patrick, dili giti ka mapasaylo. Wa ko mag-expect na mauni imong reaksyon, Lina. Human ka gibuang ang tutuhanan. Pero, di masati ka mapokus. Namutuon ako. Mao sige. Di na ko magpakita nimo hangtod sa hangtod. held her close to me. Basta may love ka sa tao, andam nimong buhaton ug antuson ang tanan. Magmalipayon lang siya. Pero sa mong sitwasyon ni Lina, na dili siya mutuon ako, mas maayo gid nga magpalayo na lang ko. Naibaw ko nga parihaming masakitan, pero mauni makaayos tanan. Dili na lang kutob, daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. And more power, RMN. No, kita mga higalang, kaagi ni Jamie nga taga Bulacau, Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo awit nga nagalahan, there's no easy way. There's no easy way to bring somebody